Utos sa tanan, no? Mayong utos sa tanan. Napud ko, no? Nag-live na pud ko ning kautuhon, no? Alam ko'y we need to share for you about the word of God, no? Wala nga pulong sa Ginoo importante, no? Sa pantag-usa nga wala pa makakaplag diha sa kaluwasan nga gihatag sa Dios, no? Sa matag-usa wala nga paminaw higala diha sa kahanginan ning taknas kautuhon, no? Aron kita makakaplag kalawasan diha ni Kristo laman kay unang pulong sa Ginoo na kinahanglan tag maluluwas tungod sa atong pagkamakasasala na kinahanglan tag savior, no? Atong pagkamakasasala nga dili ta makaluwas atong kagulingon kun dili ang makaluwas kanato si Kristo lamang. Amen. Mao na nga ning taknas kautuhon magampo ko, Lord God, salamat ang taknas sa kautuhon, Lord. Tapi ko sa maling dugo sa papaw sa cross, labi na sa pagtuon sa mong pulong. Ikaw maghahatag ang light ng kalam. May Lord, wala ka. Pasalaw ko sa kalapasang na mo. In Jesus' name I pray. Amen. Yan ang pulong sa Ginoo din, ano? Para tayo magkuha sa Book of Matthew, no? Bisaya ang atong basahon kaya aron klaro ug tataw ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo diri sa Matthew chapter 9, Matthew versikulo 9, kapitulo 35 hangtod sa 38. Ang pulong sa Ginoo, si Jesus miadto libot sa tanang mga syudad ug sa mga balangay nga gatudlo diha sa ilang mga sinaguga ug nagawali sa mayong balita sa gingharian ug nagaayo sa matag sakit ug matag balatian diha sa katawhan apan sa diha nga siya nakakita sa mga dagkong panon sa mga panon siya natandog uban sa kaluoy ngadto kanila tungod kay sila nangaluya ug nakatibulaag bisan asa ingon sa mga karnero nga walay magbalantay unya mingon nagaingon niya siya ngadto sa iyang mga tinun-an ang alanihon sa pagkatinuod daghan apan ang mamumuo jutay lamang jutay ra busa pagampo kamo sa Ginoo nga alinihon aron siya padala og mga mamumuno ngadto sa iyang alinihon. Mao nga sa English atong basahon makagaladas kahinginan, no? Sa English Matthew chapter 9 verse ato i-translate sa English, no? Matthew chapter 9 verse 35. And Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues. Wala nga si Jesus Christ about may tungod sa tanang diha sa cities o mga balangay. Nagtudlo siya diha sud sa mga sinagoga. Kaya ang gitudlo, nagpreaching, no? Preaching the gospel man ang tema nato karon ang taknas kautuhon, preaching the gospel of the kingdom of heaven. Iyang wali ang mayong balita sa iyang amahan nga mao ang ginharian sa langit. Wala sa kabutang nga makita nimo dinhi nga nagtudlo si Jesus Christ diha sulod sa sinagoga. Iyang giwali ang maayong balita may tungod sa ginharian sa iyang amahan, no? Unang butang nga makita nimo dinhi sa 35 niyo diri an healing and every sickness, no? Nagaayo siya sa matag masakiton ug matag balatian talawala sa mga tao. Adunay mga milagro, miracle nga gibuhat ni Jesus Christ sa unang panahon. Bisan pa man niya na wala gyud ang motuo ang mga Hudiyo, no? Bisan gipakataan na siya mga dagkong butang diha sa Dios pinagi sa mga milagro nga gibuhat ni Jesus Christ, no? Nga usab dihay sa kabuta nga giayo ni Jesus Christ, no? Atong basahon diha sa Mateo ra gihapon, no? Matthew chapter 9, no? Kapitulo 9 versikulo 27 ingon ang pulong sa Dios ug sa diha nga si Jesus migikan duha ka buta nga lalaki misunod kaniya. Adunay duha ka lalaki nga misunod ngadto ni Jesus Christ, no? Ang buta ug nagasinggit ug nagaingon, ikaw ang anak ni David, kaluy kami. Mao nga ingon ang duha ka buta nga ikaw ang anak ni David. Giingnan si Jesus Christ ani, no? Sa duha ka buta nga ikaw ang anak ni David, kaluy in town kami. Ingon sa 28
ug sada nga siya nakasulod sa balay ug ang mga buta nga lalaki miduol kaniya ug si Jesus nagingon ngadto kanila mo nagingnan gingnan sila ni Jesus Christ nga yung duha ka buta gingnan nga motuo ba kamo nga ako makahimo sa pagbuhat niini. Sila mingon ngadto kaniya, oo Ginoo. May tubag ang duha ka buta ngadto sa Dios nga ingon sila, oo Ginoo. Gitawag siya Ginoo, no? Dios si Kristo. Ingon si Kristo ngadto sa duha ka buta nga motuo ba kamo nga makahimo makapa sa lain pa ni nga sulti nga motuo ba kamo nga makaayo ko kaninyo sa inyong mga sakit, makaayo ako sa inyong buta nga kining buta nga gipabuka sa Dios, no, ni Jesus Christ. Nakakita na siya ani nga time. Ingon diri sa 29 unya mihikap siya sa ilang mga mata, no, mihikap ni Jesus Christ, no, sa iyang mata ug nagingon, sumala sa inyong pagtuo nahitabo kini nga na kaninyo. Mo na nga mga dakong pagtuo, no, sa Dios, no, sa dakong pagtuo nila nga si Kristo ra gyud makaayo nila, Jesus Christ ra gyud ang makaayo nila, no. Tungod silang pagtuo mao toy nakaayo nila, mao tong nakakita sila ani, no. Ingon verse 30 ug ang ilang mga mata nangaabli ug si Jesus mahigpiton nga misugo kanila. Mao nga diha na mga duha ka buta niini abli na or nakakita na siya ni sa laing panultihon, nakakita na sila ani nga time sa diha nga giayo sila ni Jesus Christ, no. Adunay mga butang mga milagro nga gibuhat ni Jesus Christ sa unang panahon, pero subo lang palandungon nga daghang tao nga wala gyud motuo, no, wala motuo nga si Kristo Dios, no, wala motuo nga si Kristo ang Dios ug manluwas, no. Mao na nga dinhi sa 30 ug ilang mga mata nangaabli ug si Jesus mahigpiton sa pagsugo kanila nga ingon, bantay nga walay tawo nga may balo niini. Mao na nga nindot, no, ang kabantog ni Jesus, no. Ingon diri sa 31, apan sila sa diha nga sila nagagikan ug mipakaylap bisan asa sa iyang kabuntog sa tanan niadto nga dapit. Ana diha ang kabantog ni Jesus, inila na si Jesus Christ dinhi nga tungod sa gibuhat ni Kristo, gibuhat ni Jesus Christ nga naghealing siya, no, sa matag balatian masakiton iyang pangayo ani nga time, no. Manang ingon diri sa 36, apan sa diha nga siya nakakita ug sa ingon sa panon natandog uban sa kalaway ngadto kana tungod kay sila nangaluya ug nakatibulaag bisan asa ingon sa mga karnero nga walay magbalantay. Manang diri sa 37 unya nagaingon siya ngadto sa iyang mga tinun-an ang alanihon pagka tinuod-daghan. Manang gingnan niya ang mga disciples ni Jesus Christ nga daghang mga kalag nga atong anihon, no. Manang sa may pamaagi nga ang mga tao nga wala pa diha makakaplag diha sa kalawasan ni Kristo na kinahanglan tag sa pagpangabig kalag number 1 soul winning. Ingon ang pulong sa Ginoo nga daghan, no, pero gamay ra jutay ra ang nanguha ini, no. Manang ingon diri sa 37 sa English, then said unto his disciples, ingon Jesus Christ ngadto sa mga disipulo, the harvest truly is plenteous, daghan ang harveston pero gamay ra ming adto, laborers are few. Na sa bulaton sa Ginoo, no, ang number 1 nga bulaton sa Ginoo mao ang pagpamangabig ug kalag, no. Daghang pang alanihon sa kalibutan nga mao ang mga kalag, no. Ang pasabot nilang alanihon kining mga tao nga wala pa makakaplag kalawasan diha ni Kristo, wala pa maluwas, kinahanglan nga moadto ta, no, moadto ta aron sa pagpangabig ug kalag, no, kay ingon daghan kayong alanihon pero gamay ra nga mingadto, gamay ra ang nag-ani niini. Mao na nga kinahanglan atong buhaton ang atong responsibilidad isip nga Kristohanon. Number 1 soul winning, pagpangabig ug kalag mao na importante nato isip nga believers for Christ, no. Kay number 1 nga bulaton nato isip nga Kristohanon is ang pagpangabig magkalag, no. Kay daghan kayong alanihon sa kalibutan pero gamay ra jutay ra nagkuan ani harvest. Mo na nga
sa matag usa ka nato nga mga Kristohanon, responsibility nato nga kita mangabig og kalag mamunga ta, no, kadaghantang mga kalag nga madala diha sa tilan sa Dios, nga mamembro diha sa iglesia sa Dios, no. Wala nga nindot nga ang Kristohanon nga magpadayon diha sa bulaton sa Dios, no. Ingon Judas 38, busa pagampo kamo sa Ginoo sa alanihon aron for the time nga maadto ta sa field, maadto ta sa kalibutan, kinahanglan magampo ta, no, aron makadala ta og kalag diha sa tiilan sa Dios, no. Atong ampuan ng mga tao nga wala pa makakaplag kaluwasan, wala pa makaangkon diha ang Jesus Christ, atong ampuan na sila aron sila maluwas, no, sa atong mga pagampo. Nga unta ang mga katawhan sa kalibutan, pinaagi ka nato maluwas sila nga himuon tang instrumento sa Dios aron ang mga katawhan makakaplag og kaluwasan, no. Na kinahanglan natong testimony, be careful, no, aron kita mapanalanginan sa Ginoo. Mao na nga ang alanihon daghan pero gamay ra nga nag-harvest niini. Mao na nga isip nga usa ka believers diha ni Jesus Christ, ang atong responsibilidad is number 1 yun, soul winning, pagpangabig og kalag, no, kay daghan pa kayong alanihon sa kalibutan na jutay ra ang mamumuno niini, no, ngadto sa iyang alanihon. Mao na nga ang alanihon kining mga kalag nga wala pa makakaplag diha ni Jesus Christ, ato ning dalhon diha sa tiilan sa Dios aron sila maluwas. Ang buhaton nato, we need to pray nga ang kanang mga tawhana maluwas, no, ang kinahanglan na ato sa atong prayer. Okay, manang usa ka butang nga malig-on ta nga kinahanglan gyud nga mubuhat ta unsay gisugo sa Dios sa atong kinabuhi, kay kita man say angay sugoon sa Ginoo, kinsa man day sugoon kadto man day dili luwas, no. Ang mga luwas may sugoon sa Dios, kay kita may kitagag authority sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, no. Ang mga baptist nga gitagag authority, no, sa pagsangyaw sa pulong sa Dios, mga igsoon. Mao na nga din hinala ko kutob. I hope ko nga doon na kamoy makuha, mga mapagtulunan. Magampo ta, Lord God, salamat sa iyong pulong. In Jesus' name I pray. Amen.